na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balag tigi. Ni ami siniwasay. Tikuhaon ko ikaw din eh. Musuot kang sa dili, Laura. Dadoon ka pagbalik sa mama. James, Laura, gusto kong intak ang atong pamilya. Gusto kong ikauban ka. Ikauban ka na mo ni Francia. Laura, sabta ko. Di ko gusto magpabilin ka din sa dagat. kuyog na lang halandong Laura. Sa katapusang higayon nga ikauban mo ang imong pamilya. Sarinya. Laura! Laura! Sala, oy! Hala! Gigokos din ng James Inday Laura! Ato na si Inday Laura! Gino! Naginugda na yung duha! Pastilano ako magdahom nga kaliwat ay si Inday Laura o si Rina! Oy! Oy, bata! Si Rina ka! Oy! Ay, are! Oy, mabasa ko eh! Oy, banyaga! Mabasa ko eh! Ni kapagkapam ko ganang imong ikong si Rina ka diya! Tuhan ako nga si Rina kaday! Gino! Dili tinuod na si Rina si halandong Laura. Misi, ay halang doon. Gahanga, dahil ka na mas dagat. Hangdon nila dagat. Ha? O si halang doon, Laura. Ay, anong naam, sis? Naam siya ikog. Tungod kay gihimo siyang si Rina ni Haring Aqualos. Gihimo siyang sama namo aron dili siya malayo sa dagat. Onsa? Hala. Si Aqualos, anong himo ni na Laura nga. Usa ka si Rina. Hala. Karoon yun na hibalik na ko din ni Francia. Ikaw na usap ang palayo na ko. Sakitan ko, Laura. Nga mahilayo ka na mo siya mo kanak. Siya diyang gibalibaran ko ni mo. Nga dadunta ka sa karang mansyon. Naiubos ko. Nga mas gipili pa ni mo ikauban ang aniya sa dagat. Kay ka na mo ni Francia nga imong pamilya. Nahibaw kong nahiubos ka kanako. Gikasakit mo kinipag-ayo. Nakita ko ka na sa diyang ni Anhi ka din eh. Ngawa ko ni mo tingin. Laura, Nagtuo ka ba? Ngawa sab ko sakit eh. Malayo ko ninyo ni Francia. Kisakitan ko. Apan giantos ko lang. Tungod kay nagtuo ko na mao ka na'y sulbad sa kagubot sa atong kinabuhi, James. Kilikay ko kamo sa kagubot. apan gubot lang gihapon, Laura. Tungod kinahasol ang among huna si mo, anak. Tungod kinalayo ka na mo. Ingon ni Ana usab ang among kipati ni Francil, James. Sa dihang wa ka sa among kiliran. Nasakit ang imong anak. Ingon man ako, hapit na wadi sa paglaom. Naaraman na ina, nanganong di ka man mukuyog na ako. Ha? Laura, uway na usab. Kung naglikay ka nga, gubot ang among sangkuan sa mga anak. Kung ikauban ka na, samot na karon na. Ngawa ka na mo ni Francil. Nahasol mi, Laura. James! Now do I sleep throughout all the Naghinilakay mga duha, oh. Klaro kaayo, nagpamahid ng James sa iya mga luha. Mata, ginang gipahiran. O si Dalara, ni Oyo nga baga. Ingon siya nagbako. Hay! Pero wa pahiri iya nga baga. Wa mo hilak yung nga baga. Ay, pagyud. Kasi magagahay di bataa kang sirinaha ka. Hala! Muhala ko ka pa daya. Hala! Ningit-ngit naman! Magtanti may gabi din hiron. Hapon nagagayo. Wa pa, uy. Wa pa mo hapon. Ay, Otto pa lang ron. Ay, Tanawa sa imong orasan. sa'yo to! Kilom-kilom naman! Tanaw ko ganis kong orasan. Hala! Alas 10:45 pa! Oh, kasayo.
Taghana ni mo gala, uy. Oy, 18 nik buok, day. Nidagom og maayo, oh. Dagom bitaw. Oh, totoo, ganinar nang nagdagom. Busayo pa man di ay. Ay, may pagbo. Mulangoy ko pa dong Surigao, day. Ato ko tang Saint Lumor, day. Ato kong Saint Lumor, day, ha. Surigao, kay dagat magini din eh. May wa ni gastuhan. Langoy na mahimo ko yun eh. Ay, hala. Ay, hala, day. Hala, o nag-ana magkirong ka dagom, day. Wa, sige mo bundak ang uwan ganina. Hina naman to, day. Oy, Maglunop ang tibuok kalibutan. Aha. Ang dili masanta ni Halandong Laura si Aqualos. Mga matay tang tanan. ay, kaso, ay, ngamlay, mga matay ta, mama. Ansa! Oy, Jane Lomol, tabang, day! Anak kong Surigao, day! Wa ko'y labot ining kamatay! Ala, hoy, ikaw, si Rina. Wa ko'y labot ining mamatay, ha? Ikalay kamatay! Maglunop ang tibuok kalibutan. Oops! Tanawa ang langit. Amo na ka nang nakita ka ganina ni Wasay. Inguman ninang tinang. Matod pa ni Serena. Si Aqualos ang naghimo ni Ana. Serena? Ang amiga mong Serena? Oo. Og si Duwit-Duwit ang nagbalita kaniya ni Ana. Kinuo ko. Maglunop ang tibuok kalibutan. Oh, James. Og kinahanglan nga sa dili pa moabot ang panahon nga mahakop sa dagom ang tibuok kapanganuran. Masanta ko si Aqualos. Laura, Sige, mauban ko ninyo. Og kinahanglang pangitaan na itong paagi nga matangtang umabuak kining nakagkapos sa akong mga kamot. Dad ako ninyo ninuiwasay. Irom, Agra, Bertara, Gustam, Gilabasta! Kamong akong mga gisakpang tibok tubig sa kadagatan. Sapa, ug uban pang nailawom sa akong gahom. Saka kamong tanan sa ibabaw. Ug aron ibanwas ninyo ang inyong gahom sa kalibutan. Sige! Padayon ka mo! Nabargo! Nan! Naningog na ang tanang kaayupan. Naibaw na sila nga dunay umaabot nga dakong lunop. Si Lucio, nakuha ko ang replika sa kong gamanang bangkaw. Nagpadayon sa pagsiga ang daag nga kristal. Anaara siya, ako siyang nakita nga nagsunod ni Tirang. Unsa? Musoda anang kwarto? Ay, o lagi. Tirang. Nganong musod man ta ng kwarto? Tingalig. Tingalig onsa ha? Dali na oy. Sunod lang lagi na ako. Tirang. Tingali bayag mapatyan ko ni Wasay. Tingalig maabtan ta ni Wasay. Ha mapatyan na hinuong ko. Wa ko mangandoy nga mang-rape og sama na kong tiguang. Ikaw ha? Tirang, uy. Lang, kay lamay. Nagparihas rin mong otok si Wasay. Ngano man di ay itong utok si Wasay ha? Ay, bastos! Ay, nagtinarong man ko day. Huwa man ko magbinastos. Dadaw sa man ha? Onsa man, gusto kang mutanaw sa akong ipakita ni mo, ode. Gusto! Ayaw nang ilawom sa imong saya ha? Ayaw nang ipatanaw na ako, dili ka na ha? Tamparoson ti kag balik ron. Hanggaw! Titirang, nagtarong na taong ko sa akong tuyo. Nagtinarong na ko. Kay mamiligro tang tanan kung si Aqualos ang makakuha sa trabong ko. Ay, kadto magkahangsod sa bagpak. Mauman kaha to. Ang trabon ko naman kaha to. Ay, lagi. Oh, maulagi. To asod sa kwarto. Atong kuhaon. Kay mahadlok man kong muda atong naasod sa bagpak. Ala, si Nanay Tirang.
gipasud niya si Tatay Lucio sa ilang kwarto ni Tatay Wasay. Magunsa man sila dito. Nganong gipasud ba ni Nanay Tirang si Tatay Lucio sa kwarto nga sila ng duha? Gusto, ako doon si Tatay Lucio. Nagtugon si Mami Laura nga makikita siya ni Tatay Lucio. Francel, Ikaw! dili ka balang magakos ni Daddy Ake? Ayaw pagdoon ako! Dili ka si Daddy Aki! Ikaw si Akulos! Ang daotan nga nagpuyo sa ilawom sa dagat! Ang kaaway ni Mami Laura! Palayo din eh! Palayo! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!